Yo, what's up mga kapobre, maying adlaw Domingo, maying buntag ng talya. Atong vlog ron mga kapobre kay mga ahoy ta. Kay wala na sugnod tong abuhan. So sa di pa ta mga ahoy ako sa bantay sa bata nako kay kuan. Ang kining cellphone hulman ni sa akong ugangan dito kay na akong sa itawagan. Kaya mga friends nako diha nga wa pa ka gusto mo subscribe ko ang kuan ha. Is adto lang mo sa kuan sa YouTube, i-search niyo dito ang Boy Pobre Official. Dayon subscribe, ay kalimot kana kung ganahan ka mo subscribe, ganahan ka mo suporta nako, subscribe lang. Kung di ka ganahan, ay lang tanaw lang dito, ay nalag subscribe. So uwan gid siya mga kapobre, uwan init oh, kung abuhan oh, ay sodo. So kusog kayong hangin ganiha, napalid akong tabon sa kuwang abuhan. Ginibtok ang niwan na mga kapobre. Ganiha ang dato ko mga hoy niya kay lakaw man akong asawa. Sugo sa ugangan dito. Ako nagbantay sa bata. Akong sundang nabaid na ginta na ako sa kadugay ani sundang nga. Bae na kita siya nakita na kita siya sa random town. Akong sundang mga kapobre oh. Dugay taon-taon na ni. Pag kaipon ako sa akong asawa, wala ko sundang. Nya, karon pag siya katilaw baid. Pag ipa katilaw baid taon. Sayo ko ganihang sayo ko ganihang buntag karbon kay ngita ko ni bairan kay si tag pangahoy niya atong kahoy di man maputol sa kahait sa sundang, maputol mas bunog sundang nalaggan na kay pangag kay akong asawa maguna-guna diri sa palibot ni payag namo nga kanimo si gamiton daghan kay pangag tigbas bato sa na tigbasan diha nang magguna nya kuan daghan kay pangag may bawo ko binairay kani hoy mga kuan siguro sa kauras o duha ka minuto og 30 segundos ko binairay ana sa pa siya na wa ang iyang ayang mga pangag kadyo to sa kuskuan gani ha sa kuan tawag ganis carbon kay dali ko ito akong nabayran sa parking ay kuan ba 15 pesos ra ang ilang parking dito 25 so ilang pintahon ng sa kauras 25 so kung mo ipagkakaabot ko sa kauras ilan ang pintahon mo 15 ako nabayran mga kuwan to 42 minutos o 52 segundos to parking ko dito wala akong pang vlog din mga kapobre oh. Mga vlog ko nito ng mga ahoy ko maguling, magdaro mauni siya oh. Mga habal-habal ko muna ako ang dalo no. So gikan ni sa kuan Saudi Amerika Southern Lipi ita ginoan. Okay mga kapobre, humanatag pangahoy mga kapobre. So basa-basa kita gamay karon so atong kahoy na diri kaloy-an gyud ato pangahoy kay ubay-ubay gyud atong nakuha. Oh mao ni atong kahoy ron murag ubay-ubayan gyud gamay tungod sa nasubukan ako nga daghang kahoy murag ka upat dito magbalik ani no dagko guys ya so kasunon akong asawa diri nagmaneho nagluto og panihapon shout out ay ko ni kuan
Farmer's Vlog. Comment siya dito nga kuan, pantira ko ni pantira ni ubos. Shout out ya. Og ni kuan, na. Og ni kuan. Tita Mimi, sa ba to? Kalimot ko, balik. Mao lagi to, Tita Mimi TV. Sumura ko nung naong ni Uding. Ano siya, Uding. Kana si Uding ko na. Ito. Lucy. Asawa ni Pilo. Butaslak. So, familiar na ako ng Pilo. Pilo Butaslak. Murag nara siguro na diri Cebu o nasa mo dito sa probinsya na mo Katmon. So kana diha mga Butaslak o mga Ruli, Kulita, shout out ninyo diha mga parente. So salamat ka sa inyo ang pag-comment diha. O kung bata natulog, hinahinayan ako kung bata na natulog. Tulog sa electric pan pa. So na taman, God bless og may hapon, Domingo, magbugha na sa tagkahoy kay nakapangahoy na ta. Napaday ko nakalimtan mga pobre. Si Kuan, shout out ni Nanay Remedios Diaz Boracay. O sa iya dihang anak nga si Archie, by Archie. Salamat sa inyong pagtanaw. Ayaw mo di amping.